Pagdaig alang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan. Ang tulong mo, O Ginoo, ang kahayag o kaluwasan. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Netong panahuna, miduol si Pedro kang Jesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo og ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit, sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod na siya paghusay, kidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pisos. Og tungod kay wala man say igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa og ang iyang mga anak og ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan siyang agalon og nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw in town ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon og iyang gipalakaw. Milakaw ang tao og gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilap ni dayon niya og gituok og giingnan, bayrin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw in taon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya musugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo og nangadto sila sa ilang agalon og siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kon dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing kayod. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nadungog nato ang pangutana ni Pedro nga maupod ang atong pangutana, kapila ba makasala kanako ang akong isig katawo og ako gihapon siyang pasayloon. Makahinumdum kita sa una na mga gagmay patang bata, mag-ihap man tong atong mga parents, pabadlong ganita, may ono kay magyata mamati kay mga gagmay lagi ang tawag, way buot duha katulo paka ka na oy, katulo pabadlong pata malapdusan gyud ta atong katong walis tingting o kanang silhig
or makusnutan gyud atong bugan. O na ingana nga kuana nga di kita maminaw, then after few counts dunay kitawag nato nga corresponding punishment. Mao po niya itong pangutana, kini akong silingan nga sige rag panaway nako, kini akong silingan nga sige raw kanang pangaway nako, kapila ba gyud nako ni pasayloon? O ingon ang Ginoo nga dili ta magbutang og limit sa atong pagpasaylo. Mingon siya nga dili lang makapito Pedro, kundili kapituan kapito. So if we go for a mathematical computation, 70 times 7 equals 490 times. But what is the meaning of 7? 7 is a number of perfection. Buti pasabot is 7, a number of perfection, and it represents the perfection of God. So buti pasabot di ay nga ang pagpasaylo sa atong mga isigkataw nga nakasala, we should not put a limit. We should not put a boundary of forgiving others because God never puts boundaries. Wa siya nagbutang og utlanan sa iyang pasaylo. And to emphasize the point nga there is no boundary in God's forgiveness, gisaysay niya kanato kining sambingay mahitungod sa usa ka agalon nga adunay daghang sulugoon nga nakautang kaniya. Manggihatagon man ni siya, unya manggiluyon, matinabangon, busa daghan ang mga sulugoon nga nakautang. O gidala nga to kaniya, unang gidala ang nakautang og milyon ka pesos. So kung imo siyang tan-awon, bisan sa atong panahon kung mayroon ka og milyon ka pesos, dako-dako na gyud na nga amount. Now imagine it was in the ancient times. So unsa gyud kana kadako, it's a huge amount. So buti pasabot nga because of the huge amount nga iyang utang, it was impossible for that person to pay sa iyang utang. Mao nga ibisan pag ibaligya siya og ang iyang asawa og ang iyang mga anak og ang tanan nga iyaha, dili pa paigo nga ibayad sa iyang utang. Now the emphasis is for Peter to realize and for all of us to realize too nga bisan pa og unsang niaka nato, bisan pag kita mismo ibaligya, dili gayud kita makabayad sa atong utang sa Dios. So nothing can pay our sins. Mao bitaw nga kung tan-aw na to, because nothing that we can do to pay our sins, we need the Messiah. We need Jesus to come to pay in our behalf. So kay kung makabayad pa lang tas atong utang, then pwede naman ta maghimo og mga kanang pagsakripisyo, then that could be. Kanang gitawag na to nga paghatag og mga sakripisyo, pagtabang sa uban to pay our sins. But the emphasis is forgiveness is God's gift. There is nothing that we can do to pay our sins. That is why the necessity of a Messiah to come to die for us. And mao na gibuhat sa amahan. Ang gipadala niya ang iyang bugtong anak aron nga kita tubson o giunsa kita pagtubos, gipakamatyan kita sa Dios anak sa krus. So ang iyang dugo, mingon si San Pedro o ingon man si San Pablo, nagtudlo sila sa pag-ingon, mahal kaayo ang pagpalit kaninyo. Dili kwarta nga bulawan o plata ang gibayad alang kaninyo, kundili ang dugo sa anak sa Dios. So the blood of the Son of God, mao ang giula aron bayaran ang atong mga sala. So balik na sa atong gospel, buti pasabot ba nga there is nothing that we can do to pay our sins. Buti pasabot sab nga we cannot purchase our salvation. Salvation is a gift from God.
So kung mauni nga we cannot pay our sins and salvation we cannot buy, we should be grateful to God at all times nga kita gipakamatyan o gibayran sa iyang bugtong anak. So we cannot be proud of ourselves nga tungod kay dili man ta makahimo pagluwas sa atong kaugalingon. Now after that, to make Peter realize how great is God's love and forgiveness for all of us and what God wants us to become, we who are forgiven by God, He wants us to become channels of God's mercy and forgiveness to others. So may nga bitaw diri nga katong sulugoon nga gipasaylo, gipapas iyang utang. Pagkatapos siya nga nakakita sa iyang kaubang sulugoon nga nakautang sa iya iyang gilabni, gituok dayon o giingnan bayad nako sa imong utang. Nagpakiluoy pod ang iyang kaubang sulugoon apan wala siya muhatag og kaluoy, wala siya muhatag og lugway og iya hinung gipapriso. Gitaho sa ubang mga sulugoon ngadto sa ilang amo, busa gitawag katong sulugoon nga dako kay utang o giingnan, wa kay uwaw, banyaga kang dako, wa kay puangod, wa kay ikabaws. Angay kaunta nga maluoy sa imong isig kasulugoon kay ikaw mismo nakadawat ka og kaluoy. Mas dako pa gani imong utang akong gipasaylo, ikaw nga gamay ra utang sa imong isig kasulugoon, wa ka makapasaylo niini. Mayngon ang Dios, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit. So ingon siya, you are forgiven. So, do not put a stop of God's mercy in you. Instead, you who are forgiven, you must become a channel of God's mercy and forgiveness for others. So, ikaw, mahimong channel. So, sa ato, kanang ito nga mahimo tang channel. Na kini sa tanaw na to nga doon na di ay consequence. Doon ay consequence ba? If we are forgiven, then there is a consequence that we also become forgiving. Busa kitang mga makasasala, unsaon nato pagpangayog pa sa ilos Ginoo. First, look at the sulugoon. Miluhod atubangan siyang agalon, miingon, Sir, ayaw tang kog apikiha kay bayran taraka. So naaday ka ng consciousness, realization sa akong kaugalingong sala. Naa ka ng consciousness nga ako nakahimo og sala og naa ka ng willful acceptance of my sins, dili denial of sins. He who denies himself is tantamount telling wala ko'y sala. So, where is forgiveness? Forgiveness is given to those who ask for it, to those who show signs of willful acceptance that I committed this sin and I ask forgiveness. Now, kung nakabuhat ka ani nga sala, wala ka mga igpasaylo. Pasayloon po ka. Dili. Ingon bitaw diri. Ingon sab niyang buhaton kaninyo sa akong amahan kung dili ka mo mapasaylo. First, you cannot become forgiving to others if you do not accept that you yourself committed a sin, and you will not humble yourself before God asking forgiveness. Mo bitong ang pagluhod, miluhod. Buti pasabot mi paubos kay kung muluhod ako nagtindog man ko karon. Kung muluhod ko, I'll become low. Ang pagluhod is abasement. Kana bitong pagpaubos sa akong kaugalingon atubangan sa Dios. I cannot be proud before God because I am a sinful man. Ang pagluhod is humble acceptance of my own sin and humble begging of God's mercy. Iyan ang giklaro sa atong gospel karon. So kinahanglan diyang usa ka sinner magpakita sa iyang kaugalingon sa pagpaubos, pagdawat sa iyang mga sala ug pagpangayog pasaylo. So forgiveness will become effective in you when there is acceptance of sins,
and there is humility of begging God's mercy. Kay ang iyang kamatayon sa cross, there is already, kumbaga, kung lamisa pa ni, pagkaon, na diha everything nga itong gikinahanglan para mabusog ta. But unless you come closer to the table, unless you sit down, unless you take the food and eat, you cannot be filled. Di ka mabusog. So mao po na sa forgiveness. Forgiveness is already given, but it is for us to humble ourselves, take that forgiveness in, and make that effective in our life. If we ask forgiveness, then be a channel of God's mercy and forgiveness to others. Manindog kitang tanan mga igsoon ug ato karong ipadangat sa Ginoo kini atong mga pangaliya. Magampo kita sa Ginoo nga kita nga iyang katawhan kinsa nakasinati sa iyang kaluoy ug kapasayloan, magdala unta nining kalipay ngadto sa kalibutan og moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mahiusa unta diha sa gugma ug nga makaambit sa kalipay nga gipadayag sa Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang namunuan sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pag-alagad sa katawhan uban sa kaangayan ug hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga alang ni adtong naganto sa nagkalaing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson nunta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa parokya sa atong pagpalamuman, ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Sufilo Kamomot, Obispo, Joel Sibaripari, nga mabayo na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon unta sa Dios ang atong mga igsuong nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Amahan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Ihatag ka namo ang imong mga lamdag nga among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.